Mayong hapon, mga binati o minahal kong matalon. Welcome to my channel, welcome to Eco TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matao. September 27 deron, 2021, hangyo lang na ko ninyong matalong nun. Ato ko yung suportahan ang administrasyon kanunay, headed by our beloved Mayor Elec Espahulio o mga kauban. Ato kayo silang suportahan guys, para magpadayon ang mga programa nga gihimo na alang sa katawhan sa lungsod sa Matao. Ato kayo silang suportahan guys para daghantang mahimo nga mga proyekto kini gibuhat alang sa katawhan sa lungsod sa Matao. Okay guys, manitong buhaton.